So karon dere guys, is prepare ta para sa game today. So nagdala ko og jersey. Nagdala ko og duha ka jersey para sa game today's vlog. Ato sa See You Mabini. Ato is labi og duha karon guys. So nagprepare na ko sa akong unang part. Dili na to makalimtan. And then magpili ko guys kung unsay ahong shoes nga pilion. Karibang char sa siya karibang Nike, karibang mahalon, charis. Basta ang pilion guys is comfortable ko dani Comfortable ko dani mo duwa guys. Dini nga shoes kay flat man gud siya sa ilawom ba. Flat siya. Mo nang comfortable ko mo duwa dini nga shoes sa. And then na ako'y mga kuandan para dili ta matiklo in that game. So naatay ko mga PPA sa ato mga tiil-tiilan. So naatay ko ambaw tawag ani charis. Ani atong box sa tiil. Hindi natin medyas diri. Ang atong medyas na gamiton is kani. Ang NBA nga shoes, diba? Original kayo ni guys, promise, mahal ni siya. Mahal pa siya nimo. Charis, muna ato ang suoton for today's play volleyball vlog in Mabini. So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, muna ako ang suoton in that game. So, bago ni nga jersey guys. Karon pa ning buntag gikuha na ako, nagpa-appeal lang ko dito sa amoang team Bulilis. Bago ni siya. So, muna ang suoton. So, I hope lami ang ako ang duwa karon sa Mabini. Okay, sometimes mga guys, kay na mo usahay nga dili ta comfortable or wala tay duwa at that game kay nabi usahay nga ana-ana lang. Hope nga na ako'y duwa karon. So, see you later. See you later guys. Dito sa Mabini and happy to na ako si Joey. To sila kay marikilakus ka. So, see you. So, see you dito and murag magkuan na ko guys. Video na ko ugamay. Murag, I don't know, napay mo video dito. So, see you. Utility attacker. So we are champion of today's vlog. At Mabini, si Dayo Kayo, laban. Sila kay signal. Try lang ko ani guys. Church sa Iglesia ni Cristo and then muna ilang St. Michael the Archangel Pari. Nag-atbang ang mga kuhan. Turn left. Mag-turn left ba tala ni? Correct. San Roque National High School. Ang high school sa Mabini. Mag-vlog ta karon kay karon mo ko sa Mabini.
This is my first time to play a volleyball. Ladyo kayo. Mabini. Last nga barangay. Ha? Ay, katong... Ah.